Nakasuway ba mong panagpo? Ingani nga tapok-tapok? Aw, kaubo ang bahaw. Welcome to my vlog, guys. Naay usa ka lalaki. Nga gwapo kayo nga nagbunot og lubi. Pinaitsa pang lubi. Napay bangos oh. Murag giiskabitsi nga bangos. Akinit anda ni sapa nga bangos ba. Aw, di gina magpalupig atong paborito nga bamiaw. Aw, kaubog ng bahaw kulo. Siyempre manok Bisaya, di gina magpalupig. Murag surol gini oh, pang snack ba. Aw, kaubo ang bahaw anikol. Kaubo ang bahaw? Maing adlaw kol sa may tirada na to karon kol no. Kuy awa tong intro na to kol. Mura mag horror movie hinuon eh. Morning ganap kagabi kol. Sugi dakop na namadaan ang manok Bisaya no. Kay kini nga mga manukan idlahan mo kini lisod kini dakpon kung adlawan mo nang gabi na mo gitiradahan ni pagdakop. Karon adlaw di kol so karon ang sumad sa akong lulo no nya. Do na mi luto-lutoon na ni nga ginagmay lang para pang pamilya lang ba kay nakasinabot man sila nga mga anak kaya magtapok-tapok dito sa balay ni Lula. Sige lang sila gluto nya dalon lang dito. Nagdepende lagod sa unsay makaya nimo dalon dito so one ay problema. Ang amo giluto diri sa amo so tulo ra ka klase so kini ako ipakita sa inyo una. Mo ni si Papa mo naghawan ani nga manok Bisaya bitaw so salamat gyud punta kay napagyapunta na bilin nga manok Bisaya no. Nindot gani nga nabuhi manok Bisaya atong silingan no. Aw diday. Ato awan ay labot silingan. So atong tirada ni karon kining manok Bisaya ato aning surulon kay para daghan-daghan bubaw niya. Si Papa nagigutan niya ginagmay kay para masigo gini sa tanan. Matik transition din ta karon be asa mo kapaingon kol. Manguha kag lubi kol pila mo kabuk mo kuhaon kol. Wala ka bukbud sa Goods kina kol. Amtay lubi na ka-stack ani sa banlag no so paksian na to na duha ka buok. May gani kay hangin karon dagan puwak lubi karon. Di na to maglangan matik transition na nato ni bunta ni lubihan ni ato ni paspasan kay aron makasurol na ta. Dugay kini kabunot ninyo ang kol ni kay perti habula ni sundangan Paspasin na di kol. Pinaitsam dayon no. Pawira ang kol. Ready na itong mga lamaserns dire oh. Itong mga gamit ng mga lamaserns niya simple kayo kung sa available. Nabutay isda nga bangos na nga kinitaan sa kanal aw. Kalmar kay na diha. Bitaw ay pinalit ni Papa dito sa merkado ba medyo malmahal ang isda karon so ato sa ni marinate so marinate ni daan. Pagka man marinate impas na luto na kayo. Humanag prito niya ready na mga lamaserns na para sa kabitsi man aw si Mama mo yung tirada na sa mga lamaserns so tig video ra ta matik transition din to nagisugdan ni Mama pagluto impas na mga lamaserns wa na langan usban og transition luto na diretso diha matik na kaubog ang bahaw na kini magtala-tala ni impas na ini ang kol napay sabaw goods kay nis bahaw ni ba kalmar kay sa angkol di ato ni sururen naka-approve man goods kuno kaya be tan-aw na to ni rebe unsa man ni naa rebe kini goods kini bami paborito na to na be kini para gata na niya surol tan-aw dire sa man dire nara power kay na Mama chef cook guna power kay na unsa may gisugdan be nagluto na po ni murag unsa may magbami na po siguro ni sunod lutoon ni pauwahay na ng surol dia tani tanaw nang naluto na dire be ang iskabitse chill ra gada kay kaubo lagi kaw niya ba Ubo ang bahaw? kalmar kay dire sa kilid atong para surolo manana siya agtadtad ha chill na sila para mao na pinakalas na tulutoon kini pang sagol manas bam kini kay gisugdan ni Mama pagluto pabuton na nato ni maluto ni so lakaw-lakawan sa nato ning ginagmay ba kalmar kini sa angkol pinalingi pa sa amin uy mura magpiulo di na nila ngano no pinatransition na para luto na so syempre pinahuka din na dayon na pinabutang din na sudlan na no basta ginaingan ni mga bam paborito sa angkol basta mga bam gani ay pagdako mga di na makaubo ang kulo kondisyonis kay ba giandam ng mga gatains dire apil ng mga lamaserns so syempre din na langanan din pinabutang din na pinakaro-karo na nauna ng mga lamaserns datong lamasan ni simple ra kayo tanglad kalabog ahos o gunsa pa na diha mga klase mga minerales di na langayon pag transition din butang na nasgata dayon para makaubog ng bahaw ni transition otro awa na bukal-bukal ng surolo dali ra kayo ang dramatic ra na siya pinazumzum pa ang kulo impas na gid kaubog ng bahaw ni pag ingon ni mga luto na syempre wala lain pinakaon na mukaon na si angkol na din matik na din plaster na bangko din kaubo ng bahaw si angkol gina ninyo mo perminti pinakaon na mukaon impas ang bamiyong surolo ni gigapigupan pag sabaw pinalanto-lanto Pangagda pod kol? Pag mayaw ginamhongit sa angkol tataod pag siguro ni mahuman kay marag dugay ang ginamukaon sa angkol kalmar kina diha man nagpihigop ra na siya sa baw Murag tamis kay sa boss manok silingan ni Kulda. so para panihapon man yung mong giluto dito so unhan na to ni kaon para dito magganses biyahe ba mas basan sa rin na tong kaon pero madali tabi
kahapon ko lawa na igo-igo na ginitingog ang tingog sa kagabi no aho ginahinay na may padong dito sa balay sa akong lula so alam mo katingala kol kay medyo gabi man ngit-ngit atohang mga uban kuha ani sumo na yung mga panghitabo dito so ubay-ubay gin may mga kaliwat direk dapita no pag-abot na mo dito sa balay sa akong lula automatic na yung plastra sa mga pagkaon paghuman kaon na din na dayon so medyo ubay-ubay gid og tao na ngaon direk dapita no nya pero kaluoy sa Ginoo pasigo magyapon kasigo-sigo ra gyapon pero good ra kay na ang importante nakakaon ra gyapon tanan murag taas-taas naman atong video so lantawan lang ninyo ang katapusan no so dire na lang tataman magkita na lang punta sunod bye bye